Dadon ko kamo sa timang nga dili ako sa impierno. Wala gid tao tingali nga gusto tingali mo puyo og impierno. Wala ang tao sa dihang mubiya sa pagpangalagad sa Ginoo. Gusto tingali na sila o kining mupuyo og impierno. Pero ang tao nga dili mupuyo og impierno, padayon gina siya sa pagpangalagad diya sa Ginoo. Nga naman, kaya tumong-tinguha sa tao, nganong moalagad yun sa Ginoo, nganong mosimba diya sa Ginoo, kay matod pa sa itong Sunday School, ang gisaad sa Ginoo, nga langit nga ato ang puloy-anan. Mo'y saad sa Ginoo sa matagusan nato kang kinabuhi. Manang musalig kita, doon natin akong pagtuo, diha sa ato ang Dios. Kaya kung wala tayo pagtuo diya sa Ginoo, sayang ang ato ang kahago ug sayang ang ato ang pagpangalaga diya sa Ginoo. Nang wala tayo pagtuo. Ang importante sa tao ang pagtuo gyud. Isama sa usa ka babae nga aduna siya akong pagtuo, na naayo ang iyahang sakit o balatian. Nindot ang ato ang sa Discord tungod kay na kining nagulagway kadto sa pagtuo. Ana nga karon sa atong kinabuhi kay wala man gyud tao bisan pa ang magkasala nga nagbuhat og dili maayo, dili gina sila gusto ngadto sa impierno. Ana karon dunay dakong pangutana sa kinabuhi sa tanang tao nga wala moalaga sa Ginoo. Matod ba ang Biblia, kinsa gyud ang tinuod, kinsa gyud ang mahiyadto dito sa impierno o linaw nga kalayo. Atong basahon diya sa Kadayag o Pinadayag, Kapitulo 21, versikulo 8. Pansadili pa, makaampo na ta, ato iluko ang atong mga ulo. Hindi mo kamhanan o mahigugmao ng mga Diyos. So, kinsa gyud ang residente dito. Ruwalan ka nato nga nagatuo diya sa Ginoo, nag-aalaga diya sa Ginoo, o nagatuo diya kang Jesus Christ. Dili gyud tama diadto dito. Kaya doon naman tayo dakong pagtuo o pagsalig diha sa ato nga Dios. Matod pa diha sa 8, apan ng mga talawan ang wala magtuo, ang mga wala magtuo, ang mga malaway, ang mga mamumuno, ang mga makikilawason, ang mga salamangkiro, ang mga nagsimbag mga Diyos-Diyos, ug ang tanang bakakon, itambo gayud sa linaw nga kalayo, ug asupri, nga mao ang ikaduhang kamatayon. Mani mga pasidaan sa tao, sa Dios sa matag usa kanato. Nga kinsa di ay kadtong tao nga ang ilang pinuyanan silang kalag, mao di ay ang impierno o linaw nga kalayo. Matod pa, apan ang mga talawan sa pagsimba, talawan sa kining pagpamuhat, talawan sa buluhaton, dili ingon nga talawan ingon nga sa diha sa kining sa kaisok. Muna nga dunay daghan ron nga nitalaw sa pagsimba, nitalaw sa pagpangalagad, niundang sa pagsimba diya sa Ginoo. Ang mga walay pagtuo, wala magtuo, mao dinhi sila ang mga residente nga mopuyo dito sa linaw nga kalayo o asupri. Ang mga unsa pa, ang mga malaway, kanang makita nato diha sa kinabuhi sa tao nga walay Dios, ang ilang himuon o ilang mga mahimo nila silang kinabuhi, maghimo na lang mga salawayon sa pagkinabuhi.
kanang wala na'y kahadlok, kanang himo na lang bitaw og ining dili maayo sa ilahang kinabuhi. Ano nga, mao din yung mga tawhana nga gusto mo puyo dito sa linaw nga kalayo. Ang mga mamumuno o ang mga makikilawason, ang mga salamangkiro, ato kanyato sa wala pa tayo Ginoo, kanang mga salamangkiro makita nato diya sa mga karnabal o karnabal diya sa mga pista-pista, kana bitaw mga magic sa buday na. Kung ang tao nga dili mo undang sa ilang trabaho, dili mo dool sa Ginoo, posibilidad nga ang ilang kinabuhi maadto gyud, ang ilang kalag mahiadto gyud ngadto sa linaw nga kalayo. Ang mga nagsimpag mga Dios o tanang mga bakakon, mao na nga wala gina gi-required sa mga kini mga Kristohanon nga mamakak. Ang mga bakakon, kung ang usa ka tawo nga dunay witness nga kanabitaw butang nato nga witness ka bisag wala ka kibalo kung unsa ang sinugdanan, witness lang ka tungod kay gigamit lang bukas sa tao. Mana nga sa atong kinabuhi nato isip mga Kristohanon, dili kita magpagamit yan ang mga butanga nga pag-witness kay kung ang usa ka Kristohanon witness nga wala siya kibalo kung unsay hinungdan, nahimo na siyang bakakon sa iyahang pagkatao, nahimo na siyang bakakon sa iyahang pagkakristohanon. Mana nga wala ginaalaw sa ato nga kinabuhi nato nga witness ta. Ang mga bakakon itambo gayon sa linaw nga kalayo o kasupri nga mao ang ikaduhang kamatayon. Unsa man ang ikaduhang kamatayon sa kinabuhi sa tao? Kining kalag. Kini physical mamatay ngatong lawas. Apan ang ikaduhang kamatayon nagisgot kini diha sa kalag sa tao. Mao ni kalag na sa tao, mao na mag-antos dito sa linaw nga kalayo. Pero ang uban may mga naawaguday ng impyerno. Manay yung pangutana sa mga tao nga kanang walay pagtuo. Ug aduna mga pagtuo, medyo kining katungal lang. Hap lang ang pagtuo, pero wala lagi alaw sa Ginoo nga ang imong pagtuo katungal lang. Kundi tuon yun ang imong pagtuo. Sama sa kinabuhi sa usa ka babae nga aduna sa dakong pagtuo diha kang Jesus Christ, bisan lang siya makahikap sa kining sinina ni Jesus. Kaya tungod kay aduna sa dakong pagtuo, naayo siya. Una nga kung aduna sa dakong pagtuo diha sa Ginoo, ato lang yun ang tinudon. Dili ingon kay katungara. Usa pa gyud, ikaduha. Ang pinagayag kapitulo 20 kinsa residente ngadto sa linaw nga kalayo. Ang ikaduha, ang pinagayag kapitulo 20 bersikulo 10. Matod pa, ang yawa nga naglimbong kanila gitambok usab ngadto sa linaw nga kalayo o kasupri, diin gitambok ang mananap ug ang bagakong propeta dito sa kiton sila adlaw ug gabi hangtod sa kahangturan. Unay nakalisod sa mga tao nga wala mo ila diha sa Ginoo, kay ang ilang kalag wala na gyud kapahulayan, magantos gyud adlaw ug gabi. Ang pulong sa Ginoo wala na ingon nga nagapanghadlok, kung dili agi lamang kining pasidaan sa tao
nga wala mo ila, wala mo dawat diha sa Ginoo, o wala po musimba diha sa Ginoo. Kung doon naman po'y nagsimba diha sa Ginoo, pero ang ilang kinabuhi, makita po diha sa ilang pagkinabuhi nga wala po'y Ginoo. Daghan ra makita nato dili gunsa nga iligawa sa simbahan. Makita nimo doa sa kuwan sa ilahang kalipayon. Mana nga grabe ang lihok sa kalibutan. Mana nga ang yawa nga naglimbong kanila gitambog usab ngadto sa linaw nga kalayo. Mana nga dili gyud ingon nga palimbong diha sa kaaway sa Ginoo nga mao ang yawa. Kaya mismo una siya nagitambog di ay dito sa linaw nga kalayo o kasupri. Tuan na sila dito nagantos adlaw o gabi. Ini nga mga magtutudlo. Ikatulo, kinsa ang residente dito sa linaw nga kalayo. Ang pinadayag Kapitulo 20, pulos na yung pinadayag. Kaya naan diha na sulatanan, muabot yun ang panahon nga ang tanan nga gisulat diha, mahitabo yun sa usa ka tao, kung ang tao, walay pagtagad, walay pagpakabana sa iyahang kalag, ug ang sa iyahang kinabuhi niya. Mahitabo yun, tanan nga naisulat. 19:20. Matod pa, nadakpan ang mananap o ang bagakong propita nga naghimog mga milagro at tubangan sa mga mananap. Pinagi sa mga milagro, nalimbungan niya kadtong napatikan sa patik sa mananap o kadtong nisimpa sa larawan sa mananap. Ang mananap o ang bagakong propita gitambog nga buhi ngadto sa linaw nga kalayo nga naglilaab nga asupri. Una nga angay kita nga magmatngon ang atong pagkinabuhi nga wala di usa nga malingla. Kaya nga naman ang pasalig tamis, ang pagsulti tamis kayo, pero ang hindi ito yung paita sa kinabuhi sa katao kung malingla. Mana nga dunay na nadakpan nga mananap mga mini ng mga propeta nga naghimog mga milagro. Moabot ang panahon, mutuo ta sa dili. Moabot ang panahon nga ang mga dautan mohimo ginag mga milagro. Mabito itong musilingan nga dibutin kaayo ang ato Pio Santo ato kong giingnan na moabot yun ang panahon na kanang mga ribulto musulti na na, mutingog na na. Ang gani, ang gatong naghimog mga milagro, gipangdakop mga gani. Asa man sila gipamutang? Tuwa dito sa linaw nga kalayo nga nagdilaab. Nga insa man to sila ato naghimo og mga milagro, mga salamangkiro. Kung ang tao nga dili undang sa pagbuhat niya na posibilidad nga ang ilang talag mahiadto gyud sa linaw nga kalayo. Ikaw pa, kinsa ang residente o sa impierno ngadto sa linaw nga kalayo. Ang binadayan Kapitulo 20, versikulo 14 hangtod sa 15.
20:15, 14:15. Unya gitambok ang kamatayon ng hadis ngadto sa linaw nga kalayo, kining linaw nga kalayo mao ang kinuhang kamatayon. Verse 15, ang tanang tao nga walay ngalan diha sa libro sa kinabuhi itambok ngadto sa linaw nga kalayo. Na mao ni pinaka pait sa tao. Guys, ang Dios ni ay naglista dito sa imong ngalan dito sa libro sa basahon sa kinabuhi. Ang atong pagsimba diya sa Ginoo gilista daan ni sa Ginoo. Ang atong pagtuo diya sa Dios gilista po ni. Ang atong pagsimba, pagbalik-balik diha sa simbahan, ginalista diha gyud sa Ginoo. Once nga ang tao nga wala pa may sulat ang iyang ngalan diha sa libro sa basahon sa kinabuhi, mahiadto gyud sa linaw nga kalayo. Unsa man pamaagi aron may sulat ang imong ngalan dito sa libro sa kinabuhi? Matod pa ang Juan kapitulo 1 versikulo 12. Juan, aron may sulat gyud ang imong ngalan dito sa libro sa basahon sa kinabuhi. Aron may sulat, apan kantong midawat ug bisalik kaniya gihatagan niya katungod nga mahimong anak sa Dios. Manang dawaton gyud nato si Jesus Christ sa atong kinabuhi. Once nga imong dawaton sa liga nimo, gihatagan na kag katungod niya. Kung gihatagan ka na katungod nga mahimong anak sa Dios, magapanunod na ka sa iyang gingharian na mao ang langit. Muna'y usa nga gipangita sa Ginoo aron ang imong kinabuhi, ang imong dala may sulat dito sa libro sa basahon sa kinabuhi. Dawaton kinimo siya sa ligan. Amen. Si Jesus. Once nga wala kay pagturo, wala kay pagdawat ang Jesus Christ, ang imong ngalan dili gina may sulat ngadto sa libro sa kinabuhi. Kung imo lang dawaton, tuan si Jesus Christ, imo ang saligan, mao mangilang iyang sulti, apan kadtong midawat o bisali kaniya. Ang katong tao nga wala mo dawat o wala mo salig kaniya ngadto kang Jesus Christ, dili gyud makaangkon na ang iyang ngalan may sulat dito sa libro sa basahon sa kinabuhi. Kanto raman di ay misali o kantong midawat. Nasa dihang midawat na nimo si Jesus Christ, imuha na siyang isaligan, doon na kay katungod. Hatagan na katungod nga mamahimo ka ng anak sa Dios. Kung mamahimo ka ng anak sa Dios, sa iyang gisalig, matagusan nato iya sa Juan 14 versikulo 1 hangtod sa 3. O miingon kanila si Jesus, ayaw kamo kaguol, salig kamo sa Dios, ug salig usab kanako. Sa balay sa akong amahan, adunay daghang mga lawa, ug moadto ako aron pag-andam og dapit alang kaninyo. Kung dili pa tinuod, dili unta kamo sultihan ini. Ug kung atuan na ako dito, ug mag-andam nagdapit alang kaninyo, mubalik ako ug kuhaon ko kamo, aron bisan asa ako atua usab kamo. Mao nay pasalig sa Dios, mao nay pasalig ni Jesus Christ sa matag usa nato. Mao nang atong isaligan, dawaton nato. Aron ang atong ngalan may sulat dito sa libro sa basahon sa kinabuhi. Amen.
Aron dili mahinugman ang tao, dili mayato ang tao sa linaw nga kalayo. Luoy kayo yun. Kaya maingon lang nga, nakato na day ka. Ang Biblia, nagsulti yun. Sama sa kinabuhi sa taong dato. O gito'y nagrepresentar, makita ginato. Ang kinabuhi sa taong dato. Unsa siya dito? Nag-agulo sa kainit sa kalayo. Mana may tabo sa tao nga dili mo tuo, dili mo dawat. Walay pagtaga diya sa Ginoo. Mana nga dili nato ika lilong nga sa matag adlaw Huwebes o matag Miyerkules diha sa tabuan dunay daghan nga mga sulti nga ipadawat ko si Jesus Christ sa ilang kinabuhi tuhuhan sa liga. Pero ang tao dili mga agad tungod kay nasintro ang ilahang kasing-kasing una-una diya sa kalibutanon. Mingon pa nga sayang na mo ang bisyong undangan. Sayangan sila diya sa kalibutanon na kinabuhi nila. Ano yung ilahang isayangan? Ang pulong sa Ginoo mao gini magapausab sa tao kung ang tao magmadinawaton diha sa pulong sa Ginoo. Amen. So unsa bumagi nga aron masulat ang ngalan? Ato lang ginawaton si Jesus Christ. Dawaton nato tuhuan sa liga ug sa diyang isalig ka taga ka katungod nga mahimo ka na anak sa Dios. Kung mahimo ka ng anak sa Dios, dili na ka mahinugman ngadto sa impierno o ngadto sa linaw nga kalayo. Tungod kay anak naman ka sa Dios. Amen. Kapuyo na sa gisaad sa Dios nga mao ang langit. Ang ikadawang Korinto, isa pa, siliti nga to sa linaw nga kalayo. Ang unang Korinto, Kapitulo 6, versikulo 9, hangtod kini sa 10. Unang Korinto. Maybe. So walay duduhan asayod kamo ang mga walay ang mga dautan dili makasulod sa gingharian sa Dios. Ayaw paglimbong kay ang tao nga makigalawason o magsimbang mga Dios-Dios o ang mga mananabaw o makikilawas isig ka lalaki o isig ka babae. Mao ni kuyaw. Ana nga karon sidaan ang Dios aton pa na Pastor Pablo nga sa walay duduha nasayod kamo nga ang mga dautan dili makasulod sa ginharian sa langit. Mga tao mga sidid makapuyo dito nang mailahan kalag mintas nga ang tao nga dili mobiya sa iyang dautan niyang kinabuhi magpadayon siya moabot na sa kamatayon niya wala siya mobiya adto gyud padulong niyang kalag sa linaw nga kalayo. So leduduha mga nagsimaki nga ang pulong sa Dios hangtod ding orasa padayon nga nagapahinumdom padayon nga nagatudlo nagasulti alang kanatong tanan. Amen. Mana nga dili gyud ta diha sa impierno. Magpalangit gyud ta. Kung gusto tag langit, matud pa ang konklusyon
diya sa Filipos Kapitulo 3 versikulo 20. Tapusan. Verse 20. Apan ang atong puloy-anan ato sa langit. Og mahinangpunon kita nagpaabot sa pag-ani sa atong manunubos gikan sa langit, ang Ginoong Jesucristo. Ang to din marasa sa atong nga kinabuhi, aduna tay dako nga gitinguha nga di ay ato ang puloy-anan ato aragid sa langit kun magpadayon ta sa pagkinabuhi nga mataro, padayon ta sa pagkinabuhi nga nagakong pagtuo, padayon ta sa pagkinabuhi nga mialaga diya sa Ginoo nga diay ang ato ang puloy-anan ato diay sa langit, nga di nagapaabot kita sa adlaw nga kita magapuyo sa langit nga gisaad sa Dios sa matag usa nato. Kung mabalik na si Jesus Christ nga atong manunubos, mana nga tagusan na to atong kanunay dasigon ang atong kinabuhi, atong kaugalingon sa pagsimba nga dakong challenge sa atong kinabuhi na unsa man ang ato ang masinati, mga pagsulay man, mga trial man sa kinabuhi, dili kita muundang sa pagpangalaga, dili kita pahulay sa pagpangalaga diha sa Ginoo. Amen.